Hayo. Unsa man? Uy, hala, classmate. Ikaw din na classmate? Oo, Ay, kani. dili na kagapuyo. Oo, nanindar ako. Ay, niya kay kuan, di ba kay classmate nanta sa una? Oo eh. Niya wala ka naghumanhaw? Wala ako. Ay, sus, ngano wala man pud taon ka naghuman. Unsa may imong kuan ron maura ni tinda-tinda na lang. Oo, tinda-tindara. Ay, ako may pa ko kay kuan man ko naghuman gyud ko classmate. Uy, kay may na lang para sa future. Bitaw. Ay, sige ra classmate, ingnar ako og makahuman ka pon kay pasudlon ti ka sa amo opisina. Ha? Sige, thank you. Sige classmate. Ay, Sa? Ay, classmate sa man. Uy, classmate, pahulmas ako dirag 200 di, wala pa may sweldo. Ay, classmate, wala. Di ko ipahulam ni mo. Kaya nanindara, biya tawon ko. Ikaw dapat mo pahulam na ako. Kaya may sweldo man dagway ka. Gano, wala pa may classmate. Uy, ikaw may halin man kada adlaw classmate. Ginagamit po din ako kada adlaw ang haling classmate. Ay, sige classmate